Hi guys, may hapon. So ngayon guys, ang ilang kuan ni Mimi karon sa eskwelahan. Ilang event nga kuan culmination. So muni ang usuton guys. Mga recycle, sako. Tunas Mimi nag-una na. Dito na ako siya ilisan sa kuan kay. Karon kuan. Siya katulan. Hi guys, na si Madam Joy na ni guys. Hello guys, manan ako ta. Kamulo nag-make up si Mimi. Make up na siyang teacher. Masarap ka na rin. Magsabihin mali. Magiging ka ba nung maestro lang? Lord. Nay, kanang kuwan, kanang pangay sa tissue dito lang. Wala ko naka-on Tissue ba? sa lang dito, kasi na teacher na ba daw tissue? Kang teacher Joyce. Wala ko yung wipes. Ay, dito lang, kaya parang digid mo. Oh my God! Oh, nag-isara ka. Uy, wait lang. Ay, yung kami. Sabilin lang. Okay, ako na yung mga tulungin. No. Na ang kanang nagtanaw, biya pila na itong make up isa-isa. Lord, tawang. Ala, wasa mi. Ay, dyan. Basi ko. Sa pagtaon dito si Kabalo. Mi, ato butangan og foundation. Hala, nakita siya. Nakita siya. Ano ba? Yung siya hindi napagtay naman eh. Kira, kira. Nagbalhin mi dani guys. Gipabalhin mi ni Ma'am Daldal dani kay di daw siya kakuan. Make up. Kaya marang i-vlog na. Sumulog kanina.
nituyok na ang mga judges guys, sila na ang maghukom kung kinsay makadaog, kinsay tsada nga mga gown. So ilan ang desisyon karon guys. Si Kagawad LD ug si among presidente sa eskwelahan si Manilin Ubsuban. So kanang isa wala ko kailangan isa ka judges guys. Kani siya science culmination, mga recycle ang kipang suot sa mga bata. So sila ang mga judges kung kinsa ilang padag-on. Sila na maghukom. Ang atong kagawad o presidente sa eskwelahan daw na isa nga bisita, wala mi kaila kung tagasa na siya. Ug abang-abang na lang mo kung kinsa gi magdaog. So ayan, ilan ang gituyok-tuyok ang mga sinina sa mga bata. Kung ang ayan bagyod nilang ipadaog sa kuan kalihukan karon. Kargadog sounds guys, muning naingon ani ni atong video. Ay namong paningala basta inganing event.
Kasi sinina. Hi guys. Mga recycle ni, sako. Pain ko guys. Ang ilang Ito to bang? Mi, kuha na mo kalo mi. Kuha na mo kalo mi kay utron pag utron. Kuha na mo kalo kay utron pag video. recycle. Kuha na kalo. Ang yan Mimi oh. Kuha na. Wala mo man yan Mimi. Kay utron video sige. Oo. Oh, sige video na sad ma. Kuha na kalo siya. Second pleaser siya guys. So, yan kuan best in model. Pabor na yung imong kuan award. Wala nagikaon sa bata. Ikaw sa meaning. Best in model siya guys. Og second pleaser. Mga recycle niyang sinina. Recycle magitutanan nila sa nina nay. Recycle ganit tanan. Sako. Yang bra sako. Yang bag parcel. Basta tong kuan lang di ka ako sa kuan. Morning. So ngayon guys, Sabado, mag-duty na pod ka. So sa tanang kuan sa itong kuan guys. Nasa Elwida ni nagsayo pag kuan no. Nagsayo pag piko. Log na iyang agi guys, tamnan daw na niyag salmon. Nya na ka? Pasingot sa ka? Hawa na kay Dani guys. Long, kape na long. Kunya na daw siya kape guys. O si Alan, wak pa nagmatakay. Alas 12 na nag-uli gabi, nag-overtime. Kani guys, sumana niglaban ni Riluna, iyan na ng ipanghalay. Doon na yung bulingon na nagamay, iyan na po ng labahan unya. Wala pa na nagbakod kaya wala na klase. So, niya na siya magbakod. Alan, alas 6 na. Huy. Huy, na-duty ka? Na, alas 6 na, hapit. Hapit na alas 6 na yun. Nag-ready na akong kape. Unya pa man sila mga kape. Ako lang sa mag-una pagkape guys. Sige na. Mauta guys, kay duty na to sadta. Saksak dito lang eh. Saging na to sudan. Ay, isa lang. Saksak lang. Saging na tong sudan guys. Napa may saging dito? Ah, naman no. Tagaan niya pong kung Angie on lakatan. O naman dito, nakatan ba dito? Yan dito inanaog rin. May ako sudan. Pamahaw. Ginamos din guys. Solve ng pamahaw. May main na lang. Wata ka panagat. Buto na mo lagi sa saging sa dan. Naka ba no? Ha? Wata ka panagat lang. Buto gipuko ko ito dito. Pukaw ka alas 12 rin tatay na uli. Pitnalaw na. Kabati man ko pag-uli alam. Nagantun ta kayo sa kuno. Dagan ko na dito nagman. Ay namatay sa amo gabi ay gahapon. Dagan na bijil. Naraw ko sa merkado. Daw baga sa nga pamilya kay Beltran ug Maninyaw. Di ba namisag mo? Dugay pa rin ibutik. Yang anak naman ay anak Surigao. Apa mo ito ba tinong luto asa lang kay hatat pasudan sim tatay lang. Okay. Itlog. Diyan sa itlog. Mahal ta guys. Mahal ti. Tura balay. Kung yapon ya bosudan gid mo sungapon. Ngisi-ngisi. Ito yan eh. Mandot. Templahan na ako sa malato silver na di pa man to sa kape. Tamang sara ng kapite. Ito banggal pa lang. Maylo man na. Itimpla na yung mamamalot lang yun siya. Ito lang ya. Ito sa So, wala pa na ako piso. Ya.
Gusto ka ba kisutin niya pangahaw at pa niya. Napaitog na ito guys. Pauto na ako narilo na. Mayong. Kaya bigyan ako ulit gabi na eh. Tayo, dus. Lagi na gabi. Mana yung gabi ah. Anong oras? Daman iboto yung gabi eh. Unya na daw sila boy at kape. Giurom sa gabi eh. Giurom nga ni. Uy boy. Abri pampertahan pag giurom siya. Grado na. Naman. Naman dahil si John Paul. Wanya po kawa? Ang gawas din. Pag bunan ako sila kay. Kamata na siya. Ano siya? Giurom siya itong kurdog. Ang malula. Ubuan mo na tubig ko pagkatulog niya. Yung katari. Yung salud. Agurumon bisa dito sa kanila. Agurumon di namin batik sila bit. Ako ay ang tawaga. Ito berbit. Sila po di orom. Graabay sila. Ah, di sa batik sila bit. Jadi dia karo. Naman ya dira. Ang urumon may yapon siya alam pero di man perme. Siya ka perme halos. Wala ang karon ang giurom. Unang gabi eh. May siya matulog sa idyo. Kasi katulog sa hayang kay. Walang lang, anong git na kakaon gabi eh. Ano yun siya po kawa ko mga basta tayo na. Tulog mo siya. May guma lang oh. May halig. Lamig yung kape guys.